Dengue outbreak gideklarar sa duha ka lugar sa Visayas. Usa ka babay miambak sa bridge, patay. Usa ka tawo mikadena sa iyang kaugalingon sa flagpole sa Kapitolyo. Provincial Health Office mipahimangno batok sa sakit nga dala sa langaw. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, Georgia. Usa ka lalaki mihigot sa iyang kaugalingon sa flagpole sa Kapitolyo gamit ang kadena. Tuyo niya ang pagsangyaw sa upat ka mga haligi nga makasalbar sa nasod. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Kinsa nga matamparo sa inay mapasaylo. Oh, Brad, ang ako lang inawon ba? Kinsa nga mabugal-bugal inay mapasaylo. Brad, sayo nga gikagubtan sa mga usyosero ug empleyado sa Kapitolyo, kining usa ka taxi driver nga naghigot siyang kaugalingon sa flagpole at tubangan sa Capitol Building gamit ang kadena. Ang maong lalaki kinsa nailhan pinagi siyang driver's license mao si Ervin Olivero, 53 anyos, lumad nga taga Tudela, Isla sa Camotes. Ang gwardya sa Kapitolyo nga mo'y nakabantay sa gihimo ni Oliveros nagtuo nga maghikog kini. Dali mi ni responde kay among tangtangon. Kay buka ato kay ring gitaga buka at pagkuaning ato ang flag. So karon wagi kahatag sa mga yabi. So karon ang iya diya ang kadina kandado niya by number. So nangayo na pumiksuway kung unsay number so wagi kahatag. Si Oliveros miingon nga gisugo siya sa wisdom kung ang giilan niya nga labawng makagagahom aron ipaybaw sa katawhan nga nagkinahanglan ang nasod ug upat ka lig-on nga haligi. Gihingan la niya silang kanhi Presidente Fidel Ramos, Pinoy boxing champ Manny Pacquiao, Archbishop Socrates Villegas ug Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga maoy makatabang pagpalambo sa nasod. Pwede ni buhian, pwede ko magawas dire nga mapakaon ako ang akong galagaran. Ang iyang pagkaon, ang akong kalambusan nga bisag patawagan na lang ang upat ka tao. Unang isang kinsa nga matadyak ini, mapasaylo. Pero ang maputol. Away mo putol na kasi kay mo tangtang. Sige na. Away manubak. Ang maputol ini, away manubak. Sa dagsago na ko. Pagiro na lang mo. Dali nga miabot ang mga pulis apan wa kini maminaw sa hangyo nila. Busa nakahukom ang PDRRMO nga putlo na lang ang iyang kadena. Wala yabi ni. Kasong alarmant scandal ang posibleng atubangon ni Oliveros. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Provincial Health Office sa lalawigan sa Sugbo mipahimangno sa publiko batok sa mga sakit nga dala sa mga langaw. Gipanid-an karon sa maong buhatan ang mga lugar sa kalungsuran nga adunay mga poultry farms nga mo'y gigikanan sa mga langaw nga mikuyanap sa mga barangay. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Human sa Barangay New Bago sa milabay nga tuig, ang Barangay Agtuhop na sab sa Asturias ang gidugok sa daghang mga langaw nga miresulta sa pagpangasakit sa mga kabataan didto. Usa ang News 5 sa nakasaksi sa kadaghang mga langaw kagahapon sa maong dapit. Gitudlo sa mga residente ang poultry farm nga mo'y hinungdan niini. Apan ang Provincial Health Office sa Kapitolyo, wa pa makadawat og formal report gikan sa lungsod. Giklaro hinoon sa PHO nga dili lang Asturias ang ilang gimonitor karon apan lakip na ang ubang mga lungsod nga dunay presensya sa poultry farm. Pero sa Cebu ang ilang giingon is kanang iladay ng isabwag sa mga yuta. Nya magdaro ana so ma-mix na sila. But hopefully we'll see what the details we can get from Asturias will be. Tungod sa pagdugok ining mga langaw, posibleng mutumaw ang daghang mga sakit sama sa diarrhea ug hilanat. Subling gipahinumduman ni Hinosolanggo ang publiko nga kanunayng manghunaw sa kamot sa di pamukaon ug takluban gid pag-ayo ang mga nahabiling pagkaon sa lamesa aron di tugpahan sa langaw nga maoy nagdasa kagaw. So the idea here, whatever vector-borne langaw, usually mga diarrheal diseases man yun siya, na kung manghinaw lang yun ta, yung atong pagkaon, mayong pagkaluto, meaning pinabukan, largely, most likely, ma-destroy yun ang kagaw. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rusit, News 5.
Usa ka semana sa dili pa ang filing sa Certificate of Candidacy, nagsugod na silang operations ang mga politiko alang sa pag-demolish sa ilang kaatbang. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. But his son has also been made to do errands for his business. Si Michael Abiliana mipasaka og sumbong grave abuse of authority o grave serious misconduct atubangan sa Office of the President batok kang konsehal Jerry Carillo. Matud ni Abiliana, gihimo siyang tigluto sa bar ug restaurant nga gipanag-iya sa uyab ni Carillo. Apan nagdawat og sweldo gikan sa City Hall isip utility worker. Laing kasong kriminal ang ila usab nga ipasaka sa Ombudsman Visayas. Okay, now Carillo says they're not doing it during office hours. We have several affidavits there of employees in the restaurant who said that's not true. They work during office hours. Si Carillo kanisakop sa BOPK ni Osmeña, apan mitapon sa Team Rama ug magpapili pagka-congressman sa South District. Matud ni Carillo, gigamit lang sa iyang kaatbang si Abiliana nga kanhitaw ni Bibot Abilianosa, nga iyang giabsorb dihang nahimong congressman si Abilianosa. Pamulitika mo niya, nawam na, kinsa mas Michael Abiliana, naamon nas BOPK, kinsa mas sunay makiling, na empleyado ng Bibot, no? Kinsa mo na sila kanang iyang mga testigo, mga empleyado ng Bibot, naamon dito. So, matud ni Carillo, gipasakaan siya og kaso sa iyang kaatbang tungod sa iyang plano nga pagdagan pagka-congressman sa South District batok kang Abilianosa. Kasong perjury iya usab nga ipasaka batok kang Michael Abiliana. Tingali mo balik sa dito sa kanana ni Ara, okay, kanana na. By the way, this is a resto bar, opens at the night and closes at dawn. And there was a time tingali nga nag-testing siya og lunch pero wa niya gipadayon. It was a very short time. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Full alert status sa kapulisan giisa na sa PRO 7 sugod karong adlaw agig pagpangandam sa ikaduhang hugna sa APEC meetings dinhi sa Subo nga sugdan karong Huwebes. Ang detalye giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kagahapon gipahibaw ni Chief Superintendent Prudencio Tombanias ang hepe sa Police Regional Office 7 nga moabot sa 2,000 ka pulis ug kasundaluhan ang pabantayon sa APEC security. Aron luwas ang mga delegado sa duha ka venue diin ipahigayon ang energy ministerial meetings. Si Senior Superintendent Raylin Dunlawas, Directoral Staff sa PRO 7, nagkanayon sugod karong adlaw wala nay gitugutan nga maka-leave of absence. Aron ang tanang pulis anaa sa tagsa-tagsa nila ka police stations. We will be on full deployment starting today, meaning to say tanan nga kapulisan nga gitahasan sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga papel sa pagsiguro nga hapsay o malinawon undagan sa October nga APEC meetings which shall officially commence on October 8 will be fully realized. Nasayran sa PRO 7 nga walay ipatuman nga rerouting sa pipila ka dalan nga agian sa mga delegado. Kaganihang buntag gipatawag sa PRO 7 ang tanang mall security aron ipatuman ang higpit nga seguridad sulod sa malls. Diin posibleng musuroy ang mga delegado. Mao na ang ato ang gipatawag for a meeting ang kini mga mall security officers to enlist their active participation para at least kung ma-strengthen pod ang ilang security within the malls. Ikaduhang tumong sa PRO 7 sa Tigom mao ang pagsulod na sa Bear Month. Dindaghang katawhan ang mag-shopping ilabi na panahon sa Kapaskuhan. Ining panahon na musiaw na sab ang daghang mga tulisan ug mangunguot bisan sulod sa malls. Mudagsang pod ang katong mga mamintaha nga mga kaigsuonan nato nga mobiktima pod pinaari nga mga pickpocketing, na ay katong salisi, mga laglag barya. Okay, naapo na andin kato po mga kanang budol-budol ngayon nga ani man ang panahon ng manggawas na naa siya kay alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka babay human miambak sa First Mactan Bridge kagahapon. Ang iyang pag-ambak nakuha sa CCTV camera
sa Taytayan. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Alas 3:22 sa hapon, nakita sa CCTV camera sa Maritime Headquarters 7 kining babae nga nag-ambo sa Taytayan daw susama nga adunay suliran nga gihambin. 2 minutos ang milabay, nakita usab sa camera nga nagsandig na sa railing sa Taytayan. Pagka alas 3:25, pinatakilid na kining naglingkod sa railing. Apan paglabay sa usa ka minuto, wala na ikita og nahanaw ang babay. Sa CCTV camera nga nahimutang ilalom sa Taytayan, nakita nga natagak na ang biktima og didto mutog pa sa punuan sa haligi sa Taytayan. Ang sakyanan sa Maritime Police nga gikan pa og Bohol daling mibalik sa ilang agi aron sa pagtubag sa alarma nga adunay miambak sa Taytayan. Gidala usab nila ang mga sakop sa rescue team nga mo'y mitabang sa babay. Alas 4:56 nakabiya ang sakyanan sa Maritime Police og gidala sa lawas sa babay ngadto sa Tambalanan apan nakabsa na kini sa kinabuhi. Sa amateur video ni Leonidas Tagsip ang pagtabang sa biktima sulod sa ambulansya. Ang investigador sa Opao Police Station nga si PO3 Aquisar Bulahan na mahayag nga wala nila dayon maili ang biktima sanglit walay ID ang nakita. Bugtong ang electric bill lang nga gikan sa Mactan Electric Company ang nakuha gikan sa lawas sa biktima. Ang bill sa kuryente nagdala sa pangalan ni Bibi Johanna Baguio nga adunay address nga Timpolok, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Sa follow-up nga gihimo sa kapulisan, ilang nakumpirmar nga maog kini ang pangalan sa babay. Kanang identification card nga mo lang ato ang katulang resibo sa katong electric bill niya sa Midco. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gimando sa Police Regional Office 7 ngadto sa Cebu Provincial Police Office nga imbestigahan ang nitabong pagpangrakrak sa nagpailang NPA sa balay sa kanhi kapitan sa Logo sa lungsod sa Bourbon. Si Police Senior Superintendent Ray Lindon Lawas mimando sa iyang sakop nga sutaon kung unsa katinuod ang pangangko ni Jennifer Mercader nga sakop siya sa New People's Army kun NPA. Wa hinoy na igo sa pagpangrakrak kagahapon sa kadlawon sa balay sa kanhi kapitan sa Logo sa lungsod sa Bourbon. Gingong duha ka tawo nga nagsakay og motorsiklo mo'y nakitang responsable sa naitabo ug nagpabilin nga paskin ug nagbilin og paskin sa nagpailang sakop sila sa NPA. Matod ni Lawas, dugay nang gideklarar nga insurgency free ang probinsya sa Sugbo base sa taho sa matag police units ug sa gihimo nilang update kada adlaw. Here in Cebu province. So again, we have to validate this one kay dali ra man kay pag-claim nga NPA ko, magpa-NPA just to show nga para mahadlok ang usa ka tawo. Usa ka 18 anyos nga binilanggo sa Lapu-Lapu City Jail nakaeskapo. Ang pugante gikatahong mikatkat sa koral ug nakasibat. Apan nadakpan ang pugante dito sa Paknaan, Mandaue. Sa among pagtawag sa taga BJMP sa Lapu-Lapu City Jail, ilang gidinay nga dunay binilanggo nga nakaeskapo. Samtang mga homeowners organization sa mga subdivision sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug mga sakop sa kapulisan nagtagbo alang sa paghisgot sa seguridad sa ilang mga panimalay. Ang panagtigom gihimo human gitulis o gipatay ang 17 anyos nga estudyante sa San Carlos nga nag-inusara sa ilang balay. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Ano man? Ay ubang kawakan. Silingan kami. Aminado si Senior Superintendent Armando Radoca nga kuwang ra ang gidaghanon sa mga polis nga magpatrolya sa mga barangay ug subdivision sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kaniadto dunay mga sakop sa SWAT ug mobile patrol nga magpatrolya sa mga subdivision apan tungod sa kakuwang sa mga tao ug sakyanan nahunong kini. Check na dun sila sa guardhouse sa either private establishment or sa kanang subdivision pero wala na akong kabantay dapat ang instruction na. Matod ni Radok, nakig-align sila sa mga barangay aron magpatrolya ang mga tanod sa mga lugar nga di maadto sa kapulisan. Gihangyo sila ni Radok sa pagbutang og mga CCTV camera nga makatabang sa investigasyon ug maggamit nga ebidensya. Ang CCTV footage sa silingan sa Montebon nakatabang sa pag-ila sa killer ni Karen nga si Ruben Fernandez. Naisuga, naikamera. Bakit ang iyang di sa pagkinamadakpan.
Uyon ang pundok sa mga Homeowners Association sa pagbutang og mga CCTV sa ilang subdivision. Usa ka ordinansa ang giplanuhan pinaagi ni ex-officio member sa konseho gikan sa Association of Barangay Councils, Jose Dungog, nga mo require sa mga subdivision sa CCTV. Sa ilang bahin, miahwag ang mga homeowners nga ilakip na lang sa requirements sa mga developer ang pagbutang og mga CCTV cameras sa mga subdivision. I want the city to also create an ordinance at the start of creating a subdivision. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka medical mission gipahigayon sa pundok nga mahilig sa motorsiklo ug sa mga sakop sa Regional Police Office. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Niadtong Sabado sa buntag, gipahigayon ang usa ka medical mission sa mga sakop sa Police Regional Office 7 sa Barangay Gaas, lungsod sa Balamban. Ilang giapod-apod ang mga nahupos nga hinabang gikan sa Department of Health o BMW Owner Society of Safety Riders nga mga tambal og vaccine. Nakapahimos usab sa maong medical mission ang kasigbit nga mga barangay. Matiguang man o mga bata nagpatambal. Ang susceptible ka ng mga lagnat, mga sakit, mga pneumonia, katong mga tiguwang. So, naisip namin dito sa Gaas kay daghan man mga tiguwang dik and mas malamig dito ang lugar. So, very susceptible sila sa mga sakit-sakit. Mapasalamaton ang nagpuyo sa maong dapit sa talagsaon nga medical mission. Matod nila, nakasave sila og kwarta tungod sa libreng check-up, vaccine og tambal. Kadamay kita ng kita ka. May kailan. May kuang gani ba ka ng fever nga tambal ba? Ngayon tagpirmiho no? May tao magpirmi. Nindot tayo nga naka-benepisyo nga mong mga kaigsunan nila sa mga barangay mo. Nausa pa sa daghan kayong mga naka-avail nga mga bata, kalabot sa vaccine nila sa polio, sa polio. Ug kato labi na sa mga senior citizen nga naka-avail yun sa duha ka vaccine nga nila sa flu o sa pneumonia. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Ipadala og warning ang Turkey sa Russia tungod sa pagsulod sa mga Russian fighter planes sa ilang airspace. Bipadala sila sa protesta human ilang gi-intercept ang fighter planes sa Russia duol sa Syrian border. Ang Turkey mibahad sa pag-activate sa military rules of engagement sa bisan kinsa nga mo-violate sa ilang airspace. Giangkon sa Russian military nga nakasulod sila sa airspace sa Turkey tungod sa navigational error. Ang Russian military mipakita silang gihimo nga pagpamomba sa mga rebelde sulod sa Syria. Ilang gisuportahan ang kagamahanan sa Syrian President Bashar al-Assad nga gitabangan sa nagkalalain nga pundok sa mga rebelde lakip sa pundok nga ISIS. Ang uban nga pundok sa mga rebelde suportado sa United States nga buot mo palagpot sa Syrian President. Ang pagapil sa Russia sa gubat sa Turkey gikabalaka sa US ug mga kaalyado nga nasud. Usa ka hospital sa Kunduz, Afghanistan gibombahan sa US military. 22 ang patay sa hospital nga gidumala sa mga Doctors Without Borders. Apan matod sa US military, ang ilang mga kaalyado nga Afghan forces ang mitawag sa paghimo og airstrike sa hospital. Ang Doctors Without Borders mibiya sa maong lugar ug mipasangil sa US military nga pagpasa sa ilang sala ngadto sa Afghan forces. Sumala sa US commander sa maong lugar, ang Afghan forces nanawag sa airstrike tungod sa nadawat nila nga enemy fire gikan sa maong lugar. Ang main building sa hospital nga adunay ICU ug mga emergency rooms gibombahan matag 15 minutos matod sa Doctors Without Borders. Ang bagyong Kabayan nga adunay international name nga Mujigay mikusukuso sa Guangdong province sa China. Unom ang gikatahong namatay samtang kapin sa 200 katawo ang gikatahong naangol. Usa ka mananagat ang namatay samtang 16 ang missing. Dihang milandfall ang bagyo niadtong Domingo. Laing 3 ka tawo ang gikatahong nangamatay dihang miigo ang usa ka tornado sa Foshan City. Kapin sa 5 ka gatos ka mga turista ang na-stranded sa usa ka isla human napakyas ang suway nga pagpabakwit kanila tungod sa kusog nga hangin.
Kapulisan gipaandam og lig-on nga kaso batok sa igsoon ni Ruben Fernandez nga si Maria Jovelyn. Plano sa kapulisan nga ilambigit siya isip accessory sa pagpatay ni Karen K. Montebon. Na-recover gikan ni Maria Jovelyn ang iPad og relo ni Karen sa iyang giprendahan sa Bohol. Matud ni Radok, kinahanglan nila ang lig-on nga mga ebidensya aron masangat ang kaso. Doon na kay kalambigitan nga kinaubsan nga level sa responsibility. Kasubay og doon na ba siya kahibalo daan sa unas tanan sa wapan niya mo baligya nga katong mong butanga kinawa to. Mga opisina sa COMELEC nangayo og security alang sa umaabot nga filing sa Certificate of Candidacy. Gipaabot nga hugupon sa mga politiko ang ilang mga buhatan sugod sunod semana. Kini ang giaksyonan ni Jinky Recit. Sa taliabot nga filing sa Certificate of Candidacy karong adlong Lunes, hangyoon sa Commission on Elections ang Cebu Police Provincial Office nga hatagan og hugot nga pagbantay sa kapulisan ang tanang COMELEC offices lukop lalawigan. Wa hinoy na dawat nga hulga sa ilang seguridad ang COMELEC apan gibutyag sa Provincial Supervisor nga di lang nila buot mo kumpiyansa. Gawas sa filing sa COC karong Oktubre 12 hangtod 16, pabantayan usab nila sa kapulisan ang katapusang adlaw sa registration karong katapusang adlaw sa Oktubre. Maguna malikayan during the filing that kana bitaw ang atong mga candidates will be bringing the supporters along with them. So it's best that I ask also the candidates, especially in municipalities and cities, na kung magkaraban gani sila or magparade, better coordinate with the local police. Posibleng karon ng Oktubre 17 hangtod Oktubre 31 magsugod ang off-site registration sa COMELEC. Doon na nasab sila'y pagtugot sa pagpahigayon sa mall registration bisan sa adlawng Domingo. Sa magparehistro sa Cebu City, sa Robinson Cybergate ipahigayon ang mall registration karong Oktubre 11, 18 ug 25. Samtang sa Ayala Center Sub karong Oktubre 26 hangtod 29 ug sa Robinson Cybergate pagka 30 ug 31. Those areas nga tanaw nato dili na kaayo daghan sa 26 to 31 lang, especially sa mga cover courts or gymnasium kung walay mall. Pagkakaroon anaana sa 13,791 ang validated na kung nagpa-biometric sa COMELEC Provincial Office, samtang ang WAPA anaa pa sa 97,946. Nang hinaut ang COMELEC nga sa di pa sa katapusang adlaw sa pagparehistro, ma-validate na ang tanan aron makabutar sa 2016 election. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Resolusyon na lang gikan sa COMELEC and Bank ang gipaabot aron madugang og congressional seat alang sa ikapitong distrito sa lalawigan sa Sugbo. Gipahibaw ni Attorney Lionel Marco Castellano ang gitawagan nga siya sa COMELEC Manila aron ipahibaw nga sigurado na ang kamugnaan sa 7th District sa Sugbo. Formal resolution na lang gikan sa N-Bank ang gipaabot. Ang 7th District abli alang sa usa ka kandidato pagka-kongresista sa Sugbo ug duha ka kandidato pagka-provincial board members. The N-Bank meets now, TTH. Tapos na pa na sila yung mga special session usahay. So, dili na lisod. Definite na siya. Misaka ang mga kaso sa dengue sa Central Visayas. Duha ka mga lugar gideklarar nga adunay outbreak. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Nigawa sa talaan sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit 7 nga nagkadaghan ang mga lugar sa rehiyon nga dunay kaso sa dengue fever. Miabot og 20 ka mga lugar sa Central Visayas ang dunay taas nga kaso sa dengue ug 12 ini ang naa sa Sugbo.
gideklarar ang dengue outbreak sa Sagbayan, Bohol o gilhulngan Negros Oriental tungod sa kadagan og kaso sa dengue. Naguna sa listahan ang adunay daghang kaso sa dengue sa miging tuig karon ang Dakbayan sa Sugbo. Mikunod hinuon ang gidaghanon sa mga kaso sa dengue sa Sugbo ug Dumaguete karong tuiga. Bugtong ang Lapu-Lapu City ra ang misaka kun itandi sa samang panahon sa miaging tuig. Ang lungsod sa Dumaguete nga top 2 sa miaging tuig ang nahimo na lang nga ikalima human mikundod ang mga kaso. Matud sa Reso 70 angay mo kumpiyansa karong panahona bisan sa kainit sa panahon kay doon naghihapoy panagsa nga pag-ulan. Gamingon pod karon nga El Nino or dry spell o init nga panahon, dili po na garantiya nga minus ang kasos dengue kay in times nga minus ang supplies tubig or init ang panahon, magpundo man. Hangyo sa reso sa publiko nga maglimpyo og manghuwad og mga tubig nga nagluoy nga mo'y pangitlugan sa lamok. Angin usab di magpasagad sa magbalik-balik nga hilanat nga mo'y inisyal nga timailhan sa dengue. Mao kaniyang nahitabo sa mga nangamatay sa Barrio Suba ug sa lungsod sa Konsolasyon. Diin miabot pagpipila ka adlaw una na-admit ang mga nagka-dengue. Kung padugayan mo ko nimong dengue, maabot na siya sa stage og nanay gitawag nato mga hemorrhagic manifestation, of which maglisod na pag-manage ang atong hospital kung grabe na kayo ang pasyente. Mihangyo sa bugtabang ang reso sa tanang mga local government unit nga serisohon ang pagbatok ug pag-report og mga datos sa dengue. Usa sa wa mi cooperate sa reso ang health office sa Lapu-Lapu City nga 5 ka tuig na nga way hatag-hatag og datos. Nakugang sa report sa Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa ug may pasalig nga iyang ipatawag ang pangulo sa City Health Dr. Rodolfo Birame. But with this thing that crop up, yeah, I will talk to him about this. Yeah, hopefully sad ang DOH will write Dr. Berami and copy furnish me. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Malipayong adlaw Martes mga igsuon, back-to-back ka Guinness World Record na sungkit sa pelikulang Felix Manalo human sa makasaysayan ng premiere night niini nga gipahigayon sa Philippine Arena. Samtang dinhi sa Sugbo, espesyal nga kasaulugan sa ikausa ka gatos ka tuig nga kasumaran sa adlaw na tawhan sa usa ka lola sa Barangay Bonbon nagmabulukon. Sekreto sa healthy life ni Lola iyang gipabuhagay. Sa dakong wanang sa basketball gym sa Barangay Bonbon, gisaulog ang ikausa ka gatos ka tuig nga kasumaran sa adlaw na tawhan ni Lola Luding Tabal. Nataw siya ni atong tuig 1915 ni ining bulana. Bisan og maglisod na sa iyang pagdungog si Lola, mutubag lang gihapon kini sa mga pangutana kaniya. Ang pagiginabi namo kaniya gipaagi sa iyang mga apo. Gipasigarbo ni Lola nga dili siya mukaon og karneng baboy ug utanon ang iyang diet. Usa sa iyang rason nga miabot siya sa iyang pangidaron mao ang kanunay nga pag-ampo, ilabi na kay siya usa ka deboto nila sa Birhen sa Rigla, Santo Niño ug Santa Cruz. Bugtong ang kasakit lang sa iyang tuhod mao iyang gipamati pagkakaron. Pangalia. Mahal na Birhen sa Rigla. Oo. Senior Santo Niño. Yan ang Santa Cruz. Kung sa'yo gipangayo ni mo nila? Kung sa'yo gipangayo ni mo ba? Mayo Pangayo? gawas? Oo. Nagang pagtaas kinabuhi. Samtang, ang apo ni Lola Luding nga si Christine Dave Raganas, mapasigarbuhon kaayo. Gumikan kay wala pa ang iyang lola, wala sabsiya ni ining kalibutana. Ako masulti niya kay nagpasalamat ko niya kay tungod niya na ami diriron nga kalibutana na ami dire kung dili tungod niya kay wala mi gi-celebrate na birthday ron. Wala usab nagpaulahi sa Cebu City Mayor Mike Rama sa pagtambong sa ika-100 nga birthday ni Lola Luding. Og syempre, gihalara niya si Lola Luding og duha ka kanta nga Usahay og How Did You Know. Human sa awit ni Mayor Rama, misaka siya sa stage ug gihalad og buwak ngadto kang Lola Luding.
10,000 ka mga katawhan ang mitambong sa London premiere sa The Chronicles of Narnia, Prince Caspian, ni atong tuig 2008. Ug sa maong higayon, nasungkit ni ini ang Guinness World Records sa largest attendance at a film premiere. Ang maong world record sa The Chronicles of Narnia, effortless nga naagaw sa Felix Manalo movie, human sa 43,624 ka mga katawhan gamit tambong sa grand premiere sa maong pelikula ni adtong Domingo sa Philippine Arena. Walay pwedeng mo question sa maong world record tungod kay personal kining gitambungan sa Guinness Record Adjudicators nga tuyong nianhi sa Pilipinas aron mag-observe ug mag-ihap sa tickets sa mga taong nanambong sa maong premiere. Sa 55,000-seater nga dakong hawanan sa Philippine Arena, nikulit og kasaysayan ang Iglesia ni Cristo dihang ilang nakuha ang Guinness World Record for largest attendance for a film screening ug ang Guinness World Record for largest attendance for a film premiere. Sugod kanang Oktubre 7, buksan na sa kapin 300 ka mga sinihan, lukop nasod ang pelikulang Felix Manalo, ubos sa Viva Films nga gidreher ni Joel Lamangan. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong happy news ug action showbiz karong hapon. Hangtod ugma ang mga igsoon ug alang sa walay katapusang mga showbiz chismis. O balik ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag. Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang happy news ug lights, camera, action, showbiz, kini si JP Laucot Sera ug ang atong word of the gay nagkanayon. Gumaganda lang ang pangit na babae sa paningin ng lasing na lalaki. Agay! Tinuto, Commander. Warning to sa mga boys, don't get drunk. Kasi katong mga nasa tunga-tunga, muna, sa'yo, masipyat ka, no? Okay, sobras ka. Pako kasi. Ato rin, Georgia, magpasalamat ko personally sa atong mga viewers sa munisipalidad sa Kabangkalan o sa Dakbayan sa Dumaguete City. Salamat kasi inyong pagdawat. Okay. You join man na katong pace nila, no? Yes. You met all these people, katong mili-milya ninyo. 1,000 kilometers. Congratulations! You finished it. Sa mga karahan nga sakyanan. No? Unya ilag yung nagpa-picture pati naghanang nagpahulagway ato. Congrats, Clan. Daghang salamat. Maugkat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!